Hello friends! Magdula ta og skip Mr. Scary's dinner. Scary olay. So magdula na ta. Dili na to paubuton na tutunan siya nako. Abe, ito kas kunda tingog. So naay ketchup dire. Ketchup bay na. Tapos napay ni sunog dire na wagi pawong. Wala naman gisyante dry. So ato ana maadto na ta. Hala, abi ko pa bilon ubos. Ah! Hala. Abi ni padung ko sa babaw. Sa ano sa ubos. Hala naay na kon sa ato. Oh, hala. Hala ngano mas una pa siya nako. Hoy nga na mas una. Hala. Hala. Yawa. Welcome to. Sama ni welcome mo. Welcome to your distraction. Puta na naman. Yan, transfer. Kainay, papudbaan niyo ay. Puta naman o. So, naata, abot na ta diri. So, tayaon na kay para unsan pa ni kaya manok. Tayaon kayo. So, at ni ambak na. Ay, nakalako sa kutsilyo. Chop ba na o dugo? Op. Get to the ladder. Hindi naman ako na eh. Get to the ladder. Okay. Hala, kadako niya. Hala, wait siya, oy. Hala, kadako niya, oy. Mas dako pa man siya nako. Kristi naman ako. Kadako anak niya, oy. Sige, ito. Kadako anak niya, oy. Hala, dalang siya ako, dalang siya. Tanaw, gid siya nako ba? Ay! Matay ko noon. Kristi naman ako. Ambak na ta. Ambak! Mga parkour, naglag ko. Naglag ko. Ano na ka? Boom! Naglag eh. Boom! Boom! Ay! Sus! Dali! Ay! Kada ko ato niya. Nagdala ko siya na ako. Punta kayo mga kanon. Wala mo kay kamot og tiil. Muulo naman na naa. Este naman ako ni. Boom! Okay. Tambak ta. Boom. Ay, ito susulod. Mag-6 point. Oh, yan ni day. Suyada. Oy, gilighting man akong buhok. Hamot akong buhok. Alta. Oy, dili. Pwede. Kabagal po eh. Wala. Ito, ari na sagta. Oy! Wala pa kayo kaambak. Ari na. Ambak ta? Ambak dili. Ay, naunsa man to kalit. Bako ato? Yus. Ambak. Ambak na ang ambak. So, ambak ka! Makambak ba ta ato, guys? Ambak ba ta ato? Mabili naman ang ato. Sus! Yambak ko ato ba? Oo, na. Oh. Uy, yambak ko. Uy! Este, nagawaan ko. Sila mo pag-ali. Ito dyan. Tapos, makambak po ko, ani? Sige, makambak ko. Hindi ka mamatay. Uy. Mana. Ambak ko dito. Lalalala. Hala kadako niya, oy. Naasa ta pa dun. Ay, ari. Boom, kadako niya, oy. So, kuan siguro na siya. Tolman. Hoy, na-slide ko ato, ha. Mag-double jump, hindi ko. So, kaya. So, nga, karon kay bababaw na. Bawo na karon.
So, mag-meeting nito kay Yogay kayo na maabot. Ay nga, nagawas ano ko. Kadugay ba anay sa inyo hang kuan? Oy, ibiton. Pagdali po, oy. Sus, kadugay. Ay, sige, ayun sasaba. Pagdali na diha. Kadugay ba ano ay? Abtan man ta aning 1 minute. Ato ta aning 1 hour karon. O dara. Hala! Okay. Mata na bakak na ta kay nahulog na ta ato. Lo. Unsa na siya diha? Ato taas ato niya o tuluman mangguno siya. Murag yung height kay 10 7 ang sa tuluman height. Ay pagdali pod ay. Bigini pod na ay. Ay, wapag ko kambak ay din na-touch din ako ng blue. Bakit ito diri? Yung wise boundary. Ayan. Boom. And boom. Ay, napaday diri. Abi kuha na. Ay, napunta. Poison ni poison. Ihagi po poison ang mga tao. Trace na po dato. Mani. Tubig ni nila. Ay, di ni tubig di nila. Uy. Juice. Juice din nila di. Nakita ko, oy. Ay, kailangan. Nawak ng mata, ha. Okay, ano ito ta? Mag-zipline ta, zipline. Zipline. Hala. Hala, may kamot. Nagpapay sa ulo. Hala. May ribs. Sa kadaghan ba ang diri, uy. Hala. Kuyawan ko na kaon ko sa kamot da. Kaya manata. Okay. Ganun ta nila. Ah! Pagkanon di dani. Nila ah! Kay mana? Ano kanon man ko nila oy? So man eh. Ay hala. Ala. Ay. Mga uud man di ay ne. Wala ni itong butang sa pagkaon di ay. Hala. Mo di way tao dito. Kaway nami di ila ha. Ila pagkaon. Uy, ano spider? Hala. Maulag gini ako di ko ganahan ani. Boom. Lala. Ambak na. Sama ni diri. Ingay na punta. Kahoy man eh. Kaba na bay mystery kahoy ba diri? Ikaw tagmani. Oy! Sus! Puta pud ninyo. Puta ba ang ina pa may na mampud. Siya ko malipong punta ani. Si tag-ambak o si tulik sa tong screen. Hoy! Sus! Ano ba mo juga ko kalayat ato eh? Dura, hadre. Portal. Ato sa portal. Ay, way na
na ta. Thanks for playing. Oy, hala kadako ba na ko ay kaprihaman ko ni Mr. Guinness Cardinal. Yo! Kala ko na ko. And that's all. Thanks for watching my video. And don't forget to like and subscribe. That's all. Bye!